Welcome to MCang TV. Maria and Carlo, the real couple. Paalala! Kung nagustuhan mo ang pamagat ng video, panoorin mo na hanggang sa dulo. Hi mga higala! Kumusta? O maayong adlaw! So, karon nga vlog, first vlog na ko nga mag-prank ang akong content. So, ang ako ang i-prank ang akong bana. Kay diok man niya karon, ako siyang i-prank na buntis na po daw kung ika-upat. So, simba po nilang ka matinupuntin. So, daghang anak. Just the words. Ako siyang i-prank nga buntis na sa kung ika-upat. So, layan lang na ako kung may salar ba or epektibo ba kung prank kay wala para ba jud ko hilig sukad nga mag-prank kitag mga tao kay basin unyag mga suko. Akong i-try og prank ang akong bana kung unsang iyang reaksyon kay wala ra ba gitoy ka reaksyon. Kung kuan pa manhid kayo magsa na babaeng nakagusto lang pa dungog na wa gyud i-pick ako pa atoy nanguyab sa iya joke lang. So ako siyang i-prank nilakaw pa man siya karon kay nagpaayo og TV. So inabot yan ako bantay si Papa di ko mo abri na sa gate ha. Okay. Ina dayon ko kay ako din siyang sugdan na tong i-prank sa iya. Sige na. Excited. Minaot ko nga mo. I-pick unta to ang prank no. A few minutes later. Dapat kau. Nabungol, ikabuhi ko muna. Kabuhi ko. Oh, sige maglabad ako ng ulo. Pasok ako. Ari ka na, hirita ako. Tubig init be. Sige, sakit. Tulog ya po. Siguro nga, bong. Tingnan mo po. Saan? Asa mo ganit ako mo ka? Bantay mo lang, bantay eh. Bantay eh. Balik ka lang kang pipiin niya kasi buhok ko. Di balong init, plastic po igisudlan. Yay, mamati. Pagiyot ko. Sakit, hilo na po.
Kaya hindi ka buhi ko. Palimot bagay ko. Simot kayo. Pag-mix to po. Wow! Baka silingpan, bang ligo, baka silingpan, di. Sindros ka mo ko masukot pa ito Wow! Saan pa magod ang mag-test? Ang lugar. Renta nga di. Oo, nainom pa ito naman nainom. Tako dani, oy. Ano po? Uy. Balik ka, titingnan ng unya. Nita kayo, oy. Ako mainom, oy. Init kayo. Sipon mo, dami sipon mo. Hawag na ako sana di. What is ko? Grabe niya. Grabe yan. TV. Ako nga, sa mga silingpan po. Pari, asan TV? Ayo. Pari, asan TV? Naya, pwede mo mag-ilot. Uy, way kusog. Gay, mabalik. Ang puda tong bukog ani. Yung kabilay, Ricardo. Inay kung kayo. Nasuko na yung papa. Nasuko na yung papa ko. Nadali to sa kamera, oh. Yawa. Prank! Yawa. Buros yung mata. Yawan, ang yahat. Uy, ay, paningot. Thanks for watching. Subscribe for more